Nabot ba sa point sa imong life nga nangutana ka unsay imong purpose? Unsay reason nga nung gipakatao ka? And even sa mga Christians, naagya po'y tingog sa itong unahuna hangtod karon unsa man gid akong purpose? Unsa man gid Lord? Gitawag ba ko nimo mamuhat sa iyong buluhaton? Matawag ba ko nimo mahimong soul winner? Sunday school teacher sa church? Gitawag ba ko nimo Lord mahimong parent lang? Tigbantay lang bang ko sa akong anak? Or na ba kay plano na ako? Unsa may plano nimo Lord para sa akong mga bata? Yes, natay question sa atong life about sa atong plans. Wa mo kabantay, nindot na kay plano nimo, kalit lang maguba. Naiwa nimo giplano, ni akait lag abot. So naay someone nga lihok likod sa imuhang kinabuhi. Sabto na to na, dili tanan nimong pagpaningkamot mag-granted. Naiusahay kalit siya gubaon, kalit hunungon, ug naay mga wala nimo nga giplano nga kalit lang moabot. It is because beyond sa atong capacity and imagination na isa ka power naglihok nga concern sa ato ang purpose. Nang Bible gidescribe diha ang Dios isa siya ka perfect designer. Tanang gibuhat sa Dios perfect gyud. Walay bati. Okay? Kung tanaw nimo ang Genesis account sa Genesis chapter 1, ingon ang Bible nga paghimo niya sa mga butang, one time gi-mention siya, ingon siya, and God saw that it was good. Walay pangit or bati nga gibuhat gyud ang Ginoo. In fact, naalay man natin nakita mga defects karon, it's because of sin. Resulta man na sa sala. Pero tanang niagi sa kamot sa Ginoo, perfect, nindot gid na sa iyahang beauty. For example, sa time sa Old Testament, sadyang may hatag og instruction ang Ginoo kang Moses nga tukuron ang tabernacle. Ang tabernacle mo ni siya old style sa ilahang worship place. Sa atong panahon karon, simbahan. Sa ilang time sa una, tabernacle. Ang tabernacle, mabalhin-balhin lang siya kung asa sila pabalhinon sa Ginoo. Pero gitawag di sa Bible og balay sa Dios ang tabernacle. Sa diyang naghatag ang Ginoo instruction unsaon paghimo ang tabernacle. Specific gid ang Ginoo. Dapat ang quality gid di gusto sa Ginoo baratuhon. Di niya gusto ka ng temporary. Kung mapansin nimo, nangita siya gold ang mga gamit, silver, bronze. Unya ingon pag ginang Ginoo mo ni color na ko nga gusto mo ni ang size na ko nga gusto. And ang mga priest o ang high priest mo sulod sa temple na mga mahalon nga bato ilahang dughan. Na color sa ilang robe. Ang design, ang Dios tanan ang nagbuot sa design. So mapansin nimo, He is a God of order and design. Dili gusto sa Ginoo nga bati tan-aw ang iyahang creation. Another thing, another example, sa time ni Noah, di ba nagpahimo ang Ginoo ark, pinagi kang Noah or family ni Noah. Wala man ninyo ng Ginoo kay paghimo diha Noah kanang unsa ikaw lay magbuot, unsa imong gusto basta kay masakyan. Wala. Kung napansin nimo detailed kay ang Ginoo ang quality sa wood nga gamiton, gopher wood. Inani nga klase nga kahoy, inani kalapad, inani kadako, isa lang ang door, ang windows, inani siya kalig-on Noah. Mo nang years, take you years gitukod nilang ark. Naagi clear nga set of instruction. Gani ang Book of Revelation gi-describe ang New Jerusalem City. Di ba one of our sermons na describe na tong New Jerusalem City, pure gold ang streets, ang wall gold. Okay, napagi mga trees nga nagbear og 7 kind of 12 kind of fruits every month. And tanan naka-organize ang gidakon sa city, ang gitas-on sa city. Perfect gyud kay siyang beauty. So once ang Ginoo mo design, nindot gyud kaayo siya. Now, anita sa ato ang life. Na-imagine ba nimo kung gikan pa lang sa una imong
gisugtan imong life sa Ginoo bitaw. Kanang imo siyang gisugtan ba nga siya mo design nimo. Siya mo guide sa imong life. Unsa ka kanindot karon imong kinabuhi. You know what ang reason? Nganong dili ma-perform perfectly sa Ginoo ang iyang plano sa atong life? Kaya kung siya lang gid amo plano nato, nindot man gyud ang result. Ngano lang dili niya ma-perfectly perform, it doesn't mean nga powerless siya o nasa pabor-pabor. You know what the reason is? Tungod ni sa ato ang free will. Ang atong free will nga mo in-abuse sa tao, even sa Garden of Eden. Ang atong free will, mo ni nag-ingon, Lord, ako lang sa back up na lang ka Ginoo kung maglisod na ko, pero karon nga kaya pa nako, ako lang sa free will. And you know what, gi-respect na sa Ginoo nga will sa tao, kay di gusto sa Ginoo nga kontrolon ang tao, and gusto sa Ginoo once ang tao mo ingon og yes, gikan gid siyang heart, dili tungod kay na control. Munang natay free will. One of the greatest gifts nga gihatag sa Ginoo nato ang atong free will. Problem lang kay mo po ni nahimong first hinder, barrier nganong wala fully na perform sa Ginoo ang plano niya kang Adam ug ni Eve. Tungod na violate, na abuse ang free will. Now, kinomdo mo sa Garden of Eden, gihimo sa Ginoo ang entire universe, ang whole creation in just 6 days. 6 days lang. Imagine na, ang universe, ang mga black holes, planets, asteroids, sun, Milky Ways, ngato sa Earth, sa abog, ang masterpiece ang tao, gibuhat na 6 days. Literal days, gid na siya, 24 hours. Now, dali ra kayo, pero tanawa ang pagproseso sa Ginoo sa atong kinabuhi. Dugay kinahuman. Ilan edad ni mo ron? Below 20? 20 above? 30 above? 40 above? Napoy mo yun, i-text na lang ako, pastor. Dako kag edad. Hangtod karon wala pa gyud siguro perfectly na perform sa Ginoo ang iyang plano nimo. Nga dali ra man unta na buhaton once magpakupot lang gyud ka sa Ginoo. 6 days ang whole creation, hangtod karon 40 years, 50 years, 30 years, 20 years na ta, wala gyapon na perfectly na form sa Ginoo. Tungod na once dili ta mo cooperate sa iyang will, dugay gyud ang process. Muna ipasabot sa Proverbs 3:5-7. Proverbs 3:5-7. Mao ni point dinhing Solomon, ingon siya, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Pasabot ani nga salig sa di man gyud ka magpagkupot sa Ginoo kung wa kay salig niya. Verse 6, in all your ways, tanan yung plans, acknowledge Him. Pahibalua siya, ilha siya. He shall direct your paths. Pasabot din ni, tanan yung plano, pangayog permission sa Ginoo kung will ba ni niya. 7, do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and depart from evil. Ayaw pagpaka-bright, pagpakaron ingnon nga kamauna ka. Gitawag na siya evil. Depart from evil. Palayo ana nga huna-huna. So it's about trusting the Lord, relying on His will.